Hugot nga seguridad ang sugod nga ipatuman sa kapulisan sa tibuok Central Visayas sa pagsugod na sa Semana Santa, ilabi na sa mga dapit nga dagsaan sa mga tao. Samtang kagamahanan sa lalawigan Sugbo mipahimangno nga higpit nga gidili ang pagpahigayon sa mga kalihukan nga dili haom sa pamalandong. Ano ang report? Ipatuman dili lang sa kapulisan kundi apil ang kasundaluhan ug mga local government units ang comprehensive security coverage alang sa pagtimaan sa Semana Santa. Giklaro hinuon ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari ang tigpamaba sa PRO7 nga wala sila nadawat nga hulga sa seguridad. Lakip sa bantayan ang masimbahan din unang ipahigayon ang bindita sa Lukay karong Domingo nga hugupan sa mga tao. We should not be complacent, no? Because we know from time to time petty thieveries, robbery will happen if we let our guards down. Bantayan usab sa mga otoridad ang mga terminal nga agianan sa mga tao ug ang mga dapit nga naanda ng bisitahon sa mga turista sama sa Bantayan Island. Maabot sa 6,000 ka mga PNP personnel ang ipakatap atol sa Semana Santa. We would like to assure the public that Police Regional Office 7 under the leadership of Police Brigadier General Anthony Aberin is ready. And we have already security plans in place for the upcoming Holy Week 2024. Samtang may pahimangno ang chairman sa Committee on Tourism sa Provincial Board, Tre Duterte, sa mga turista nga mag-amping sa mga transaksyon via online aron dili mabiktima sa mga modos. Siguraduhon nga verified ang mga hotels nga ilahang abtan. Laing hugot nga gipahimangno sa bukal ang pagdili sa malaway nga mga kalihukan panahon sa Semana Santa. Ang atong mga local government units prepare actually as early as first week of March. Andam na sila with close coordination sa atong mga uniform personnel to ensure the safety and security sa atong mga tourists. Kauban si Cleofer Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.